Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilagay po niyo boss ng lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may galang Lunes pizza 17 na. Buwan sa Agosto tuiga 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kigsunan. Duha ka mga low pressure area sa gawa sa Philippine Area of Responsibility (PAR) ang gimonitor karon sa Pag-asa. Straight to the Lain point. na sad ni mahigala nga low pressure area. Duha para bagyod kabuok in taon mga sukid tig paminaw. Pulos kini na atungod sa Luzon area. Usa ni ini layo nga ang tsansa nga mahimong bagyo og samtang ang usa medium ang tsansa nga mahimong bagyo sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Atanig pagtagan butaga mga kahigalaan sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O point. ni mga higala nga kining kaso mga kahigalaan sa flood control scandal gisungog gyud ta ini. Gisungog gyud ang administrasyon ni BBM ani. Gisungog to mahigala mga senador nga miingon nga mo-move on na ta sa flood control scandal. Straight to the point. Saan pag move on, saan pagkalimot, o moingon nga kalimtan na lang ang flood control scandal, ang Ginoo man o ang kinaiyahan man, mao mahigalay mo pahimang, no? At wala ni agi katawa-katawa mga higala, ha? Kanunay tang gipahimangnuan sa kinaiyahan kay malimtanon man. Mao nga bisan pag-usaog ingon nga move on, dili mahitabo nga maka-move on kay sige mang uwanon, sige mang bahaon. Straight to the At point. pagtagad butaga sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sukid ug paminaw na inahan og anak na biktima sa pagpanigbas didto sa Bukirang Barangay sa ning atong Dakbayan sa Subo. Straight to the Ang point. suspect natanggong na karon sa police station. Straight to O the sa point. pagkahinungdan in taon mahigala nga no ni nga naay pagpanigbas. Straight to Ato the sa point. tagag pagtagad butaga sa atong pagmanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa laing point. bahin usa ka babae nga ni apil og fun run na ligsan sa usa ka sakyanan nga nilihay sa gisundan ni ini nga laing sakyanan sa may TESDA flyover sa may barangay Lahog ning Dakbayan sa Subo. Straight to the Ang point. driver sa sakyanan gitanggong karon sa Traffic Enforcement Unit sa kapulisan. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad butaga sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ni ay usa ka lalaki nga nangawat og bag sud sa usa ka fast food chain sa may barangay Mabulo na dakpan hinuon. Straight to the point. Human ni balik kini sa lugar aron iuli ang gikawat nga bag. Human niya gipanguha ang mga sulod ni ini. Ito siguro niya may gala kung iyang iuli di na sa dakpon. Giuli niya may gala niya ang sud iya mang gipanguha. Ato na tagad pagtagad ron mahigala basi yan undog siya mga kagalaan tong mga taga DPWH baday nga giuli ang kwarta. Giuli ang kwarta ron kunuhay nga di nakasuhan. Straight to the Ang point. uban mahigala giuli ang kwarta kay kunuhay gihimong state witness. Pero kumusta man sa bunuan nga untay lang himo og state witness na dekin murag may kwartang giuli. Ato ni patagad butagas sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin may gila 130 milyones pesos nga bayranan sa lokal nga kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo ngadto sa Prime Integrated Waste Solution gikabalakan nga himuon unyang kondisyon aron makabalik og labay ang syudad sa may Binaliw landfill.
Straight to the point. Ang ato sa pagtagad butaga mahigala sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Sa point. kauluhan ang Senado ni konsiderar karon nga ibalhin sa hapon ang impeachment trial batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Permiro mahigala hapon gibalhin sa buntag. Nya karon nagkanahuna sila nga ibalik na pud sa hapon. Unsa gyud ni mga sukid tig paminaw? Straight to the point. Unsa gyud tinuod nga rason tungod ba sa traffic? Kay mao man to giingon ni Mig Subiri permiro mga kaigalaan nga gibalhin sa alas 10 ngadto sa alas 3. Ibalhin na kuno mga higala sa kinini ang alas 10:30 kay ma-traffic kuno siya. Reklamador ba ining Mig Subiri? Ha? Ang mga yanong trabahante alas 8 magani musod in taon. Straight to the point. Paningkamot ka para dili ka maigo sa traffic. Alas 8, 8 to 5 manghigala ang mga regular nga mga trabahante. Pero si Mig Subiri mahigala nga trabahante sa Senado, gusto mga kaigalaan 10:30 kay kuno og 10 o'clock sayo pa kaayo. Dili sa gustong malate kuno mga higala kay grabe ka traffic. May kay nakakita ka sa grabing traffic, nya unsa may inyong solusyon ana? Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala. So nabalhin sa gikan sa hapon, nabalhin sa buntag karon ibalik sa hapon, ha? Unya matod pa kuno nga para unlimited daw ang oras. Kung hapon ang trial, ha? May kagakog nga mabuntagay ni sa trial. Aron ko na mahimong unlimited ang oras kay kung buntag need sila nga mo end gyud sa oras para sa plenary session. Nya unsa naman adto na sa gabi sige ato ning klarohon may gala kanay ba gyud ang rason or ilang gibalhin-balhin kay murag wa na may nananaw. Mura magwa na lamii ang mga tao, mura na may ayo. Gilaay na ang mga tao, nya mura man og kwan si balhin tanig oras. Atanig pagtagan rubutaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin ombudsman ni saway sa DPWH tungod sa kapakyas pag-deliver og dekalidad nga mga proyekto. Hinungdan nga mas daghan ang pabor sa mga public-private partnerships alang sa mga dagkong proyekto sa gobyerno. Straight to the Yang point. sa may buhaton ng higala ni Buying Remulla kuno ana. Igo lang sa pagsaway-saway. Kini uban pang mga iskutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Shubo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat